Ang pagtuo sa kababay nga taga Kanaan. Mateo Kapitulo 15, 21, 28. Mibiya si Jesus ni adto nga dapit ug miadto sa mga dapit nga duol sa mga syudad sa Tyre ug Sidon. May asa ka babay nga taga Kanaan nga nagpuyo ni adtong dapita. Miduol siya kang Jesus nga nagpakilooy. Mingon siya, Ginoo, kaliwat ni David, kaluyin taon ako. Ang akong anak nga babay gigamhan sa dawtang espiritu ug nagantos gayud siya. Apan wala mo tubag si Jesus. Ang iyang mga sumusunod miduol kanya ug mihangyunga nagaingon, papahawa ka ng babayhana, kay nagsunod-sunod siya kanato ug saba kaayo. Anya mingon si Jesus, gipadala ko dinhi aron sa pagtabang sa mga Israelinhan nga sama sa mga karniro nga nangawala. Apan mipaduol pagayod ang babay kang Jesus ug miluhad sa iyang atubangan nga nagaingon, Ginoo, tabangi in taon ako. Mingon si Jesus kanya pinaagi sa panaltihan, dili maayo nga kuhaon ang pagkaon gikan sa mga anak ug ilabay ngadto sa mga iro. Ug mingon ang babay, husto ka na Ginoo, apan bisan pa ang mga iro mo kaon sa mga pagkaon nga natagak gikan sa lamisa sa ilang agalon. Anya mingon si Jesus kanya, kada ko sa imong pagtuo. Busa madawat mo ang imong gipangayo kanako. Ug miadto gayong orasa na ayo ang iyang anak.